Sa usa ka Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminaw nining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Cassie. Sa di pa nako usugtan sa pagsaysay ning akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga nag-uluhan, Tameme. RM Handumanan sa usa ka awit. Ano pa na sayang kaagi karon? Mao kining usa ka babae nga taga Cebu City. Ang atong tatampo nagdasingan nga Kasi. Hanggang may himig pa akong naririnig dito sa aking daigdig, hanggang may musika akong tinataglay, ika'y iniibig. Giliw, wag mo sanang isipin. Kasi anak, Ay, kasi papa. ba ni mong nagkanta-kanta diha? Ah, dako pa kay kagtingog. Lupig pa ni mo'y nagmikrofon. Ah, pakondisyon ko pa, oy. Kay kanang gusto ko nga before ko mautog eskwelahan, kondisyon na kaayo ko. Na, sige na. Pangandam na kay nagpaabot na si Gia ni mo sa gawas. Okay pa. Kasi! Ngano ko, uy? Naku, nakita ni schoolmate na ito magwapo! Sure ba? Asa man? Ha? Kana nagpantong din he. Gwapo, di ba? Okay ra. Pero murag istriktuhon man og naom. Hello, wait. Nagpadung na siya sa itong classroom. Oh my God! Isang na siya sa itong room! Classmate siguro na to. Day, unsaon ka na ako pagpatagad niya, no? Dili man magtingog si Romel, uy. Dool la. Ay, mauwaw ko, uy. Ako'y dool, be. Hi. Oh, hi. Ingon ana gid ka, dili ka magtingog. Ikaw ra ko niyang kitutukan. Kasi di ay ko. Oh, ako si. Romel, nahibaw ko. Classmate ko ti ka. Siyempre, nakaila ko sa imong name. Oh. Murag, dili jud ka tigtingog. Sige, bye! Dili na lang ko mulaom ni Romel, day, uy. Di magid ko tagdon. Day, kung interesado nimo ang lalaki, siya mo ay maguna-una og dili ikaw. Mao gani. Pero wa ta kahibaw. Basig, torpe lang kina siya. Panit ilang. Bitaw sa? Lahi ra gid ning nay uyab da kay Suhito. Amaw. Speaking of oyab, mag-abot mi ni Marco sa terminal kay magdungan mig uli. So, una lang ko nimo ha. Hain naman ni si Marco. Kanina ra jud ko sige chat, di mo tubag. Ay, salamat tinawag na gid. Hain naman ka. Kasi, sorry. Pero, di na ko makatunga. Ha? Nga naman. Ato ni undangon kasi. Huwag na ta. Unsa? Ingon ana ra ka sayon. Oo. Hanggaw gitong tawhan na da. Daan palagi ko. Dagit ka saligan to si Marco. Sakit kay Day. Sakit kaayo. Kalami sa hangin ni Miss Baybayon. May na lang diri. Mingaw. Uy, makakita na ako nga naghilak ko. Ay! Makurat man sa tanim mo, uy. Nihalagi ka. Oh. Nganang gihatagan ko ni mo panyo. Trapuhin mo mga lawa. Di bagay mo maghilak. Oh. Hoy, Romel! Asa ka, oy! Hoy! Day, pagdali na diha kay gigutom na ko. Kaon na lalagi dihag una. Tiwason pa na ako niya akong gibuhat. Wa pa di ka gutom ma? Gigutom na pero unahon sa din ako. Nala sige good. Una ko ha. Babush. Kaya na ako makakuha sa answer anyway. Manghihi sa ko, pi. Ay, salamat kay nakaihi na kitawin. Tiwason ko na di ka. Uy, kinsa nagbutang og sandwich sa akong desk? Wa na may tao. Nanglakaw naman ang akong classmate. Diin ka nagikan. Amay nooy, kay gutom na. Kanon ni nako. Patay, kakusog sa uwan. Kusog ka, uy. Kasi! Sakay na! Dali! Romel? Unya, mabasa ta, uy. Basta kami tatandaan. Dali na! Ihatod ka! Thank you, ha. No problem. To the rescue, gid ka permi. Pag una sa baybayon. Karon puwed, gihatod ko nimo. Wait, time pa. Ayaw kong ingna nga ikaw to ang nagbilin og sandwich sa akong desk atong niaging adlaw. Oh. Doon ako. Hoy, Romel! Romel! Ha? Nagduda ka ni Romel? Oh, Hala. Mao sigurong dili siya interesado nako kay interesado siya nimo. Girl, huwata na lang ang mo confession nimo. Ha? Sakto ka ko sa kong pagduda. Nganong murag naglikay naman si Romel na ako. Nauwaw ka siya? Or basig, assuming lang sad ko? Or basig, torpe lang sad gid siya? Ay, di mo ko mahimutang, uy. Dili mawa si Romel sa kong una-una. Dili man unta siya perming mutagad ug magtingog pero nganong murag na amay kuwang. Dili na matubag imong mga pangutana kung dili ka makigistorya niya. Pero day, basin og nag-assume lang sad ko pa. Bothered kaayo ka. So tiro ko kus tinuod. Na in love na ka ni Romel? Marag sakto gid ko da. Day, kung torpe si Romel, ikaw na may buhat og first move. Day. Abi na ko og dili ka mo to nga. Hindi sir, may pwede nga pasagdan di ka magpaabot din eh. Romel, sultihin ako kus tinuod. Nakagusto ka na ako? Kasi, Kaysa tinuod lang. Bisag dili ka magtingog, pero makita na ko sa imong mga lihok. Sultihi ko pa, sakto ba ko? Or nag-assume lang ko? Kuan. Kasi, Romel, I love you. Oh. O kung kano sa kaandang nga musulti na ako kung unsa imong gibati, naara ko ha, magpaabot ko. Ay, I love you. Unya, ana lang. Di lang ka manguyab na ako. Oh, oh. Kuan mo good. Ah, sige. Para mas dali, ako'y manguyab nimo. Og yes or yes ra imong tubag. Ha? Romel, will you be my boyfriend? Yes. Yes! Kinikilig naman ako. Yes, ako mo'y nag-una-una ni Romel. Pero wa ko magmahay sa akong gibuhat kay hangtod karon, 3 years na mi. Nakita gihapon ako ang iyang pagpangga og pagmahal nako. Di na lang kutob og daghan salamat sa pagtagad ni akong tampo. More power, RMN. Mao kato mga higalan kaagi ni Cassie nga taga Cebu City. Uban sa awit nga iyang gipangayo, awit nga nagulahan Tamimi. Maari bang malaman ko? Ang maong kaagi gibahatan na duha sa radyo ni Carol Marihikain ug ubos sa direksyon ni Priscilla Racanaas. Kamusap mga higala ug mga suking ti paminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papada sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kaawit. I-address lang nining tulumanon, handumanan sa usa ka awit care of RMN Production Center Studio, third floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw.